Sa ngalan sa Ama, sa Anak, sa Diyos, Espiritu Santo. Amen. Amay naman nga langit noon, tagatugas ang langit at lupa. Ikaw ang tag-iya sa tanan. Ginoo, nagapangayo kami pasaylo sa imo. Ilabi na sa among mga kasaypanan, sa among kaugalingon, ug sa among pamilya. Nagapangayo man ako Ginoo sa pasaylo kung may mga kasaypanan kami nahimo sa among pagsanto rosaryo ug sa among paglubilo. Ginoo, nagapasalamat kami sa grasya, especially sa grasya nila ni Fraser Lamingan, Ginoo. Ginoo, nagapasalamat kami sa bugay nga kabuhi sa pamilya ni Fraser, ug kabuhi sa among pagsapag sa mga panimalay, Ginoo. So Ginoo, kami man nagapangabay sa imo, Ginoo, nga giyahan mo kami sa pang-adlaw-adlaw, Ginoo. Ilabi na ang among pagpanglakaton karon, Ginoo, sa pagsulikod, Ginoo. Sabay pa, Ginoo, nga hikapon mo ang pagipusoon sa pagsapag sa panimalay, Ginoo, na mag-ambit sa ilang bugay grasya, Ginoo, para sa imo mga sa imo nga balay